Di ang langit nining makasasala, ingnayaw, lapli ang langit nining makasasala. Ave Maria, Purisana, sumunod sa limano na ko sa among mga away-mawin pagdis na mong sa ngalan sa aming sa anak sa iyang pagkakaan ko aming Pinoong Kristo. Tama ko, nagsuwa ko na ko, sumunod sa Diyos mo, kung dahil mo sa kanin mo na rin sa nakanan, nag-aaso na sa amin at ang sitasi na tapat ng maligunin dahil ko naman ang pagkakasala tutog sa ikang nakanin ko aming Yesus. Sa batang Ginoong Kristo, ani imong ubo, matalamayo, katubangan, kaluluoy, kasasana, kalungkot, imong santo, samahan, katubangan, kaliliman, ako takot, matubang, kanimo, tungod sa mga sala, apan Ginoo, tungod sa imo, akong kalungkot, samahan, katubangan, akukman, pagsalig ko, kanimo kami, matagan, sinong santos, ng grasya, sa kasingkasing, sa pag-ibugma, sa mga batasan, na makahunong sa adlaw, aningaman, Ginoo, kining kasingkasing, kudili, man ako, nimo higugmaon, nganuman, nawala man, kahigugma, kanimo, malunta Ginoo, mapasundo no, siya, kung kapuyugon, aron sa pagsilbihan sa mga tao, mga tanan, sa paghimaya, sa langit. Amen. Mahal, San Miguel Arcangel, Principal, mulahan sa langit ng ayuta, igampo mo kami sa Kristo nga atong manunubos ng langot kami kanimo, mahal nga halangdon nga Arcangeles, atong kami takos dayon sa Diyos nga among gipangunas sa tungod sa kalag ni Conchita nga among giampo, igampo mo siya, Senyor San Miguel Arcangel, punuan ka sa mga anggeles nga maulahat magbalantay sa mga santos nga tanan sa langit. Maloyonta ang Diyos na pito nga prinsipado sa pagmatabang sila kanato, himaya sa mahan, himaya sa anak, himaya sa Diyos nga Espiritu Santo, pagdaygon ta sa gihapon sa salugon ng ngalan sa itong Ginoo sa walay katapusan sa langit. Amen. Ama na mo nagkasang langit, pagdaygon ni mga ngalan ko ka ng binarian na tuman ang pagbuot ni siyo tamingon sa langit. Himaya ka Maria, nagpuno ka sa grasya, ang Ginoo nga kaningublahan ka sa mulubay nga tanang magulahan ang bunga sa tiyan mga sen. Hatagi na siya Ginoo sa pagulay, walay katapusan. O Virgin Santa Maria, dalion mo ako sa pagtabang sa akong pagkamulya sa pilot, dalion mo ako sa pag-iwag sa akong mga kaaway. O Virgin Santa Maria, madamo pa ko kanimo sa imo lamang nga taga ng imong kamanalaban sa aron maila ang kalag ko nga dili man ako maghadlok sa Dios. O Virgin Santa Maria, bulag sa Carmela, o kinabuhi kung nabulag silaw kasilaw ka sa langit, walay tinugdanan, bantugan ka nga inahan ang imong mga sakop sa mga atagi sa grasya. O Virgin Santa Maria, bituon ka sa mga sablay na makalamdag sa kalibutan, tungod sa panabang sa nimo sa Virgin Santa Maria, nasayod ka sa ubos kami sa tanan sa kami mga pagtug-anan, kay wala kami mahibalo sa daghanan nga mga apostoles na adtong adlawas alas 12 sa gabi,
O sa alas 8 sa Puweda Santo, magahalad kami kanimo, nining mahal nga sakripisyo sa misa aron niya sa mahal nga mga adlaw, dili na kami maagi sa mga kasakit, kung dili lunsay nga mga kalipay, o himaya sa imong pagbingharian nga walay katapusan. Kaluyan mo, Senyora, ang kalag ni Conchita, aron alagad na pasayloon sa iyang mga sala, aron siya makadangat niya atong kalipay sa walay katapusan. Amen. Ama na mo na kasama ito dahil ni mga langkot ka namin ginharian, matuman ang mga pagbuod dito sa iyo kami ng salamat. Magimaya ka, Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo blahan ka sa mga babae nga tanan og bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Atagi na siya, Ginoo, sa pahulay walay katapos. O Diyos, Ginoo na mo magagahom sa ngatanan, ikaw ang magbubuhat sa langit o sa iyo ka. Ginoo, nga higugma ka sa mga tao, gisimba ikaw, bigay, tungod sa imong mga kaluoy. Pagpasaylo mo, kanamo giangkos mo sa daghan nga mga badangat sa imong santos nga lawas. Ang labing, gaman masyado nga kasakit sa imong ibaki. Ang pagkaid kanimo ni atong halili nga bato sa pagkastigo kanimo, kapinsan 5,000. Unsaya kung ikabalos kanimo, Jesus, na manunubos namo, tungod sa imong mga kaluoy kanimo nanaog ka dinhi sa yugat kay sa paghahatag mo sa salvasyon na among mga kalagpusa. Ginoo, atagi kami sa natanan sa imong santos nga grasya aron masusko ang mahila ang akong mga sala. Sinusulan ko ang pagbugos ko, makasing-kasing ko sa dili, malibot na ko sa kamatayon sa kaluyan mo ang kalat ni Conchita, na nag-alagan mo kasayloan na silang mga sala na makadangat niya itong kalipay na walay katapusan. Amen. Amahan mo na kasangangit ko dahil yung mga landot na namin binarihan, matuman mo pagbuti sa iyo kami ng salahan. Magimaya ka, Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanipuglahan ka sa babae na kananuglahan ang bunga sa tiyan mo nga sa natagi na siya, Ginoo, sa pahulay na walay katapusan. Diyos na maluluit uyamot, nag-aampo kami kanimo, Ginoo, luwason mo makasakitan sa kalag sa imong ulipon. Karon kay patay na siya sa niining kalibutan o mabuhi uban kanimo. Ginoo, dito sa langit siya ingon sa mga kasasala niining kalibutan. Puto sa iyang malapason ng mga sala sa imong pasayloon, Ginoo. Ug pasayloon mo siya tungod sa Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon palagion mo sa kamanan manamo sa kamatimayon sa Kaluya Patre. Ipainog ka sa niyo sa Biblia dito ng may prato ng pangonsod. Siyang anghel na magbalantay siya sa inyo sa santo na devotion na santos na tanan sa langit. Amen. Ang kanamo na sa langit, dahil doon yung mga langit ka naman dinarihan matuman ang mga pagbuod din sa iyo kami ng salamat. Magimaya ka, Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoo manakan nimo bulahan ka sa babae nga kananog bulahan ang bunga sa tiyan mga sexo. Atagi na siya, Ginoo, sa pahulay pagpamalandong sa minagtay sa tempo sa oras sa atong kamatayon, adlaw sa labing makait kapaitan, adlaw nga walay kakulba mahadlok na makasilisan nga walay katapusan sa pagbulag sa kalo sa atong lawas atubang dayon sa atong makagbubuhat nga kontra sa Dios kami nga tanan iulita sa Dios ang mga buhat kanako sa pagutang sa kalag sa atong lawas kaniyang pulong dayon sa mga santos kasabay sila ang gipahayag sa atong mga sala kay sila man ang nagabantay ka na ako, silinhi pa kita sa kalibutan ng mga sala,
mga huna-huna, mga pulong, mga buhat, makita nga itong Ginoo nga Diyos. Ang mga anghel o mga santos na tibok sa kagamhanan sa langit. Nasayod sila sa natanan sa atong anghel nga magbalantay namingaw sila sa masulubon kay sila mao ang hukman sa atong Ginoo. Namong lungsod sa Jesucristo sa dun sa ninyo pagbantay bining kalag nganong wala ninyo pagmatnuni sa mga sugo sa Dios. Ang mga angheles, ang kanhiles, principados, cherubines, at serapinis minglohod nagapurog sa tungod sa tingog ni Jesucristo nga makagagahong. Tambungan mo kang akong kalag na Kristiyanos, ibuhat mo ang imong lawas sama sa tanako, o bitugyan ko ang akong kalag. Sa larawan sa pagka-Diyos, kining duha kabutang aron pagkas sakripisyo sa ikapatan kaadlaw. Mao ang idawat mo sa balos ganimong kalag na makasasala, pagkasubo, pagkamamingaw nga walay sanglitanan. Yan ang oras sa palandungon kang Kristiyanos kadtong mga pulong kay walay duha-duha mga abot kanato ang duha ka sentensya. Ang kasakit o kalipay ba kay ang pagbulag sa inyong kalag sa inyong lawas mingon anhi ko lawas sa yuta. Unya nakita magkita sa katapos sa kalibutan ang kalag magpaabot sa iyang anghel nga sangay sa mga husto na nga kapatan kaadlaw. Gidala nila ang kalag sa hukmanan. Mingon si Jesucristo nan kalag nga Kristiyanos panamilit na sa imong asawa. Panamilit na sa imong bana, panamilit na sa imong amahan, panamilit na sa imong inahan. Panamilit na sa imong suon, panamilit na sa imong mga anak. Panimilit na sa imong amigo o sa imong patron sa katapusan, panamilit na sa mga santos na patron ng imong lungsod. Nga maoy mahatag kanimo ng ining sakramento sa bautismo aron mahimong Kristiyano sakop na Jesucristo. Maoy ikabuhian sa iyang mahal nga grasya. Panamilit na kalag sa niining kalibutan ang imong lawas pauli na sa yuta. Kay wala kay baluin kung kanus ang katapusan sa kalibutan ang Diyos nagasaad ka nato nang sa lawas sa impyerno sa kiton na walay katapusan mao kini ang mga pulong ni Jesucristo sa pagpuyo sa kwenta sa atong kalag sa panundungon ta Kristiyanos ang usa ka Dios nga Espiritu Santo. Way hingpit nga no nasa yuta na pagbawi sa pagbuhat sa akong kalag na nagtuman sa atong mga sugo. Akong gihampak kapin sa 5,000 tungod sa among kalag. Ipurong-purungan ka sa tunog sa akong ulo o ang akong sugo nga ang akong dugo nga midawan sa kilid tungod sa imong kalag. Ang akong tiil nga kamo ilansang sa mga lansang tungod sa imong kalag. Ako gibutang sa mga Hudyo sa krus, namatay sa alas 3 hapon sa Biyernes Santo tungod sa imong kalag. Ang mga Kristiyanos aron dawaton mo ang kalibutan kadtong bansa na mamingawon. Ng mga kamingaw pagka makanilisang nga walay kapanigingan. Pagkakulba, pagkahadlok nga walay sanggutanan. Mao kini ang adlaw nga ikakapatan. Ming dawat ang uming kalawat sa atong kalag sa sentensya sa atong Ginoo nga Dios. Kastigo nga dili kasamahan sa mga kasakit sa mga lungsod ang akong gibati sa kalibutan. Landong lamang ang imperno sa purgatorio, balayranan sa mga kalag nga mga wala magtuman sa mga sunod sa pagsugo sa Dios. Adlaw sa kasakit, adlaw sa oras sa katapusan. Hinaot paunta nga ang kalag di Conchita dadon mo sa imong ginharian ining langit. Amen. Sa
kasabatan. Ginoong Kristo, ikaw matuod. Magpasalamat kami kanimo, tungod sa imutas mo, sa kamatayon, magiantos mo, pagtitay kanimo, sa cross, sa Biyernes Santo, sa alas 3, sa Huwebes sa hapon, tungod sa pag-iguma mo, kanako, pag tagabaso na ako, Ginoo, sa imong kasikasin, tungod kay kaning pilikanan sa imong kamatayon, magasaan ako, makalikod, uyamon, magasaan, balinon, sa among mabuhi, sa pagkamaluoy kami kanimo, ako mapagpaubos sa imong kami sa laoron sa imong maluluyon mga mata imong kaming tugutan sa kabulahan lunsay matamatayon sa imong mga ngatanan na nagtinungha sa imong manuglugon yamon mabuot itugot mo usap na mo pag-iuswag sa santos sa pagtuo sa pagkain sa panaginusulan sa aring Kristiyano ang pagkabungkag sa mga kairigisan sa pagbalik sa Diyos sa mga makasasala ingon man mga tanan pagkimulag na sa pagka-Kristiyano tungod sa kalag paggawas pahulayon ng utak Ginoo ang kalag ni Conchita sa purgatorio gaton mo sa pag-imaya sa langit. Amen. Pagampo ang katilimpan na bansa Kristiyanos at nagatanan sa kalibutan sila ang patay na sa among mga sigulang o mga igisuon ng mga kaubanan ng mga balayranan nga buot ang mga kalag nga tanan nga walay pag-ampo kanila tungod sa mga pagtapang ni Santa Maria Virgin sa nga tanan ng mga kasantusan nga hatag Ginoo kanila ang pagtingog sa paghius sa kanila dito sa langit tungod ni sa Kristo nga among Ginoo. Amen. Buso, ang tubag, o Virgin Maria, inahaan ko, tabangi ang kalag ni Conchita Luwason mo. O Virgin Maria, inahaan ko, tabangi ang kalag ni Conchita Luwason mo. O Santos, nagidibusyaran ko ang kalag ni Conchita Luwason mo. O Virgin Maria, inahaan ko, tabangi ang kalag ni Conchita Luwason mo. Mahal na Virgin Maria, inahan mo mga matuod, matinabangon kan nga nagmanggad sa nga dalampanan nga matuod. O Virgin Maria, inahan ko, tabangi ang kalag ni Conchita Luwason mo. Birhen ka sa mga virgines, hari ka sa mga martires, nakabang ka sa mga munis, makalipay ka sa mga matamis. O Virgin Maria, inahan ko, tabangi ang kalag ni Conchita Luwason mo. Ayaw, Senyora, pagtagda ang iyang pagkamasalay po, kanaw lamang imong kalkananaw ng pagkatinahan mo, matinabangon. O Virgin Maria, inahan ko, tabangi ang kalag ni Conchita Luwason mo. Bisan nga mga daot nga daotan sa labing dalampanan, apan kay ikaw man ang inahan, ilig mo siya pagkataligdan. O Virgin Maria, inahan ko, tabangi ang kalag ni Conchita Luwason mo. Nung dumi ang imong anak na disakit sa mga Hudyo, kanimo mo ang matubos sa mga kasakit na nag-aanto. O Virgin Maria, inahan ko, tabangi ang kalag ni Conchita Luwason mo. Dili mo siya kalimtan kay ikaw ang anagis isaglihan sa mga oras sa mga nagasangkit sa imong ngalan. O Virgin Maria, inahan ko, tabangi ang kalag ni Conchita Luwason mo. Bisan anak mga makaliton, kining among ikampo sa kasintas, namo gipilit sa ubos namong magliliyo po. O Virgin Maria, inahan ko, tabangi ang kalag ni Conchita Luwason mo. Mga Virgin, tabang ka namo ang kalag ni Conchita Luwason mo kung anaamaman sa mga purgatorio sa imaya imong daton. O Virgin Maria, inahan ko, tabangi ang kalag ni Conchita Luwason mo. Yung gani
patriarka kining among pangalyo ko kay kamo ang mga abogado sa mga kalag sa purgatorio. O Virgen Maria, inahan ko tabang at kalagi ko chita lawason mo. Mga konfisori, isubugan namo ang mga kalag niya kung patay na ilabi na ang santos nga pangluwas ning kalag ampo sa kaluya. O Virgen Maria, inahan ko tabang at kalagi ko chita lawason mo. Mga santos sa makasantosan nga tanan sa langit, tabangin ninyo ang kalag nga bisakit, dili ninyo pagkakaligdan kay makaligoy nga pagkabutang. O Virgen Maria, inahan ko tabang at kalagi ko chita lawason mo. Mahal namo nga patron ng kalawaton ng imong ulipon nga magabulag kanimo karon sa himaya imong dadon. O Virgen Maria, inahan ko tabang at kalagi ko chita lawason mo. O Virgin Maria, nga inahan nga walay kabilinggan sa imong bulag ko na ang kasilat kanino dadon siya sa gloria. O Virgen Maria, inahan ko tabang at kalagi ko chita lawason mo. Matamis nga Jesus, maluluyon nga manunubos kaming pag-ampo namong kabos, ikaw man ang nagatubos. O Virgen Maria, inahan ko tabang at kalagi ko chita lawason mo. Ginoo, luwason ang kalag ni Conchita, luwason o kaluyan kaani atanin mo ang kalag sa gagitubos mo. O Virgen Maria, inahan ko tabang at kalagi ko chita lawason mo. Tabangin kami nga anghel sa langit sa pagpasaylo sa kalag sa purgatorio, aron kami sila magadahig sa kasakit sa himaya sa langit. O Virgen Maria, inahan ko tabang at kalagi ko chita lawason mo. Umahal na Diyos namo, pag-amliton kami sa imong gingharian sa himaya nga dayon sa gloria siya pasudlo. O Virgen Maria, inahan ko tabang at kalagi ko chita lawason mo. O santo sa gidibusyonan ko sa kalag ni Conchita, luwason mo. O Virgen Maria, inahan ko tabang at kalagi ko chita lawason mo. Pag-ampo Panginoon sa Kristo tungod sa pagsaka mo sa langit, gidala mo ang mga kalag ng paghimaya sa langit, agad pauntag Ginoo ang dadon mo sa ang kalag ni Conchita sa gingharian sa langit. Amen. Litania kay Leson, Christe Leson, Leson, Christe ka Ginoo, Diyos nga man sa langit, Diyos anak tubo sa kalibutan, Santa Maria, Santa Inang sa Diyos, Santa Inang sa mga Birhines, Inahani sa Kristo, Inahan sa grasya nga Diyos mo, Inahan nga puti uyamo, Inahan nga ulay kaayo, Inahan nga wala hilabti, Inahan nga walay salang, Inahan nga may bumaon, Inahan nga katingalahan, Inahan sa mayong pagtambay, Inahan sa buot sa kalibutan, Inahan sa manunubos, Virgin mabutan uyamo, Virgin nga tapos daygo, Virgin nga makagagaho, Virgin nga maluyon, Virgin nga maligon, salangin sa katarungan, puranan sa kaalam, tungan sa among kalipay, kaso nga espirituhano, kaso nga halangdon, kaso pagkalibuto mo sa ulubo, Rosa nga mespika, Tori ni Labet, Tori nga titusa, Palay nga bulawan, Arta sa liansa, Berta sa langit, Ison sa kabuntago, Tayo sa nagsakiton, Dalagpanan sa mga kasasalang, Kalipay sa mga nagsubog, Manabang sa mga Kristiyano, Ari sa mga angheles, Ari sa mga patriarchas, Ari sa mga propetas, Ari sa mga apostoles, Ari sa mga martires, Ari sa mga confessores, Ari sa mga virgines, Ari nga santos nga tanan, Ari nga panangkunulay muling sa sala nga panulong, Ari sa kalinaw, Kordero sa Diyos makuha sa mga sala sa kalibutan, Kordero sa Diyos makuha sa mga sala sa kalibutan, Kordero sa Diyos magawa sa mga sala sa kalibutan, ikampong kami santos nginahan sa Diyos. Among Ginoo, Virgin Maria, imong kalawaton, kining among gigampo tungod sa mga kalag sa purgatorio, aron gihalad namo kanimo ang makasasala, dili siya biyaan, aron siya dili daw o tagon sa panulay sayaw o sino siyang iyampo sa Diyos nga Amahan, nga imo siyang kasayloon sa iyang mga sala at nga tanan, o imo usab nga iyampo ni Jesus na
na anak mo aron nga hatagan mo sa iyang gingharian nga walay katapusan. Amen. Santos Dios, Santos ang malagam, Santos na dili mamatay, kaluyan mo siya. Santos Dios, Santos ang malagam, Santos na dili mamatay, kaluyan mo siya. Santos Dios, Santos ang malagam, Santos na dili mamatay, kaluyan mo siya. Aron siya makadangat sa gingharian sa langit. Amen. Karon pangadyo tao sa kamanamo sa kamimay sa kagloria Patri pahinuta sa kahoy na cross na may namataniso sa pagtubo sa kalibutan. Mahanamo anatas ng langit ug dahil ganing mga ngalan mo kanamo ginarian matunga ng mga pag-open sa iyo kami ng salamat. Maya ka Mariana puno ka sa grasya ang Ginoo manakan imo bulahan ka sa ubay nga tanan ng bulahan ang bunga sa tiyan mga sel. Hatagi na siya Ginoo sa pahulay oray pangadyon tao sa kamanamo sa magimay sa kagloria Patri pahinuot ka divine mercy sa gihapon mo hangyo kami kanimo nga pasayloan ang kalan ni Conchita nagalaon kami tanan nga sa pagsugod sa kahayag sa naon nga walay pagkapalong hinaot ang taamahan mo anak sa malangit pag dahil ni mga ngalan mo ka naman ginharian matungan mga pagbuti ni siyo kami sa Maya ka Mariana puno ka sa grasya ang Ginoo manakan imo bulahan ka sa ubay nga tanan ng bulahan ang bunga sa tiyan mga sel. Tagi na siya Ginoo sa pahulay. Panadyon tao sa kamanamo sa kamagimay sa kagloria Patri pahinuot ka sa nantuloy di pagbuwag nga mananabang niya itong barangay o kitang tabang ng pag-ampo na ito sa lubang gagahon. Kapasaylo na ang kalaging Conchita at kanto na sa gingharian na walay katapusan. Amen. Mahanamo anak sa langit ug dahil ni mong ngalan mo kanang ginharian matunga ng mga pagbuot ni sa iyo tamay non salamat. Magimaya ka Mariana puno ka sa grasya ang Ginoo manakan imo bulahan ka sa ubay nga tanan ng bulahan ang bunga sa tiyan mga sel. Hatagi na siya Ginoo sa pagulay ng mga diyon tangkulo ka magimay ka sa Gloria Patri pahinuta sa mga kalag nga tanan sa purgatorio ilabi ang kalag sa iyang inahan kalag siyang amahan kalag siyang kaparintihan ang kalag ni Jesus ilabi na Ginoo ang kalag ni Conchita ang gituyo sa pag-ampo karon kung magaling silang tanan ana pa sa mga kasakitan sa purgatorio pasaylo na sila masala ug dadto na sa gingharian nga walay katapusan. Amen. Nakimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo manakan imo bulahan ka sa mga babae nga tanan ng bulahan ang bunga sa tiyan mga sel. Magimaya ka Mariana puno ka sa grasya ang Ginoo manakan imo bulahan ka sa babae nga tanan ng bulahan ang bunga sa tiyan mga sel. Magimaya ka Mariana puno ka sa grasya ang Ginoo manakan imo bulahan ka sa babae nga tanan ng bulahan ang bunga sa tiyan mga sel. Tagi na sila Ginoo sa paulay mo rin katapusan. Ginoo po nga Diyos, kalawata kayo sa natin. Pagkas magkalansipalan si Puno ko yung sa tuwan si Puno ko sa Diyos na Ginoo namin. Sa imong mga kamot amahan ang amo karong igsoon
Malong pala. Ayong palis. Malong palis. Palis. Dapat inday ang gamay. Tuwa. Hindi gamay. Tuwa. Aga-ating bata. Manong nakala, day. Kapil pa siya gawa. Day. Ano to? Naungi ay ingig dia. Dia mig inday ah. Namig inday ah. Dali lang day. Aso. Nato. Oy, manong nara mo anak. Ari, hindi galit. Pasok mo, pasok. Ari na po, anong gawas? Hati mo, inday. Yukan ba? Pansin ako. Ikat na kayo. Pagkapag ninyo ba na naman ko itong sila rin naman din sila katong mga gatong na katong na